Straight to the Now point. arita mahigalas to mga isgutanan karong nga buntaga mga kaigalaan. Gabi walay hearing ang ICC indekin. No unyang gabi ugma pa no. Ang sunod mahigalang nga confirmation of charges atong paminaw na mga kaigalaan no. So kini ni ang karong adlaw unyang gabi Oh. Karon og ugma. Oh. Okay, so atong paminawon mga higala og unsay mga dugang kalambuan dito. Pero tiwason tato gihisgoto mga kagalaan tong una nga gusto mga kagalaan sa mga prosecutors nga ilang i-prove mga kagalaan nga dunay crime against humanity sa tupa kining patay mga higala mo tong dunay mapa nga gi-present nya dunay mga dugo ana no unya ila mga higalang gi present nya large scale ni kining maong pagpamatay atol mahigala sa Duterte administration mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Now, kung ikaw mga higala dumadapig ka or against ka ni Presidente Rodrigo Duterte, karon naminaw na ko ron nga kanabang lagot ka ni Duterte. Gusto gyud ka nga imong makonbikto sa ICC. Magunahuna kagyud kini taga ICC mga sukit tigpaminaw ila sa gyud ang ayuhon pagdadiha kay nagtan-aw baya pod mga kagalaan daghay nagtan-aw nila. Og mahimo nga inhustisya ang ila mga higalang paghukom diha sa usamot tuway mong pamiyembro nila. Asa mas nagkwarta ana unya. Ay kini gud mahigala natukod ni tungod sa civil society unya gamot-amot lang ang mga countries nga membro ini. Sa laktod pagistorya kita Pilipinas, wa ta kaamot unta niini mga higala kini gawas samanta. Pero duna mahigala mga allegation nga lahi ning pagkaamuta ron. No? Kining allegations mahigala, abogado man ning nag-lead sa press conference si Attorney Baligod ni apod ang 18 ka mga sakop sa Philippine Marines, seryoso na nga allegation mga sungkit paminaw. So karon ato ni tagag pagtagad mahigala so gipresentar didto mga kailaan nga kini mao ni si kini nga usas mga prosecutors nga kini ni ang large scale ni. Large scale ning hitabua. Pero mo lagi ni kung ingkag large scale manggod mga sungkit paminaw, di man na automatic mga sungkit paminaw nga daghay na nga matay, ipamasangil ni mo dayon mga kagalaan nga itumbok ni mo dayon ngadto kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang tanan, gumikan mahigala kay criminal case man Kinahanglan man mga kaigsunan nga imbestigahon ang sirkumstansya, matag circumstance, ngano nga nahitabo na kanang maong pagpatay. Dunay namatay, justice para ni Paruhinog. Kaya apil man sa iyang ipalanog dito, justice para ni Mayor Rolando Espinosa. Justice para ni Mayor Rinaldo Paruhinog. Dito mahigala sa Osamis. Kini mga kagalaan, ang sirkumstansya, tanawon po ang sirkumstansya, nga naman ito nahitabo man. Ikaduha, mukunik ba siya, nga ito mahigala, sa mando ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte labot sa war on drugs. Straight to the point. Muna ang mga tao nga naminaw na ito karon, kasabot sila, justice for Paruhinog? Sige na lang. Nya katong mga ipamatay ang Paruhinog, katong dito mahigala sa Musgrave, why nisinggit o justice para nila? Straight to the point. As alleged mga kagalaan? Nga mo ni nahitabo dito og ang mga tao dito mahigala sa Osamis sila may nahibaw gyud dito. Diri mga kagalaan sa kang Rolando Espinosa mahigala sila nahibaon sa to si Rolando Espinosa. Pero pagabot sa ICC, justice para nila. O si kanhi Presidente Rodrigo Duterte may gusto nang ipindown tungod mga higala sa nahitabo ni Rolando Espinosa, Mayor Espinosa og ni Mayor Paruhino. Straight to the point. So tanawon ang circumstance na. Di man ka mo dito conclude. Bisag experiment na to mahigala sa high school o sa college, di man pwede mahimo ka konklusyon nga way connection na diha sa imong konklusyon. Ang ama mo ingon ka, therefore I conclude niya wa mo connect. Muhimo kag connection kay criminal case ni. Criminal case ni. Ang quantum of evidence mao nga mo prove ka beyond reasonable doubt. Nya remember nga ang principal by direct participation asa man. Medyo lisod ni mga sukit tigpaminaw. Mismo gani ang mga suko ni Presidente Duterte makakitaan ni nga presentation, medyo di kasabot sa bation makalipay gamay na to na. Pero kahunahon sa kasi magkagalingon nga enough ba ka to makakonbikto nga
PowerPoint presentation naman to. O istorya naman to, mga speeches naman tong Duterte. Pero kadto pod mga higalang, dumadapig ni Duterte, mingon, gamay ra na. Dili na makakonbikto kay speech naman na. Pero kung nauna sa, di ba ka, okay ba ka ng ICC basin og dili fair sila? Straight So to the doon na sa mga kabalaka. Now, kining ato mga higala, ato ni mga kagilang gisgutan para makasabot ang tanan unsa ning mga nahitabo dito mga kagilan, unsa ning mga panghitabo dito sa ICC. So kini usa sa mga fiscal nila dito ang gipresent ang mga speeches ni Duterte nga gisumpay-sumpay. Ha? Doon ay video clip gisumpay mga higala katong iyang speech. Nya large scale ni. Basta ako nang ingon kinahanglan nga iprobar ang koneksyon mga sukitig paminaw o iprobar nimo unsay circumstance nganong namatay na. Ha? Unsay circumstance? Kana example ha, pagkadaog mga higalang kanhi Presidente Rodrigo Duterte ni anang Mayo Indeken. Ni anang May 2016. Kina klaro lang gini. Di man na mo pwedeng ipasangil na yun. Kailangan imong i-prove ang koneksyon. Kaya nga mga, dunay namatay atol sa war on drugs. Imong pasangil Duterte na yun. Uy, kalisod anang istoryaha. Lahi na ba ng propaganda? Kabantay mo propaganda, lahi na sa pag-appreciate sa ebidensya nga to sa korte. Example, kadto mahigalang asawa bitaw ni Bunyel day. Asawa ni Bunyel. Mayor mahigala dito sa Binunido, Bohol. Namatay mga kaigalaan, gitambog sa dagat, pero kadto nga away sa iyang banato allegedly. Away sa magtiayon, pero pag-report mga kaigalaan kay propaganda lagi, halalain na pong mayor ang namatay atol sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Ha? So, lisod man ang propaganda. Lahi ng propaganda, lahi ng sa korte. Mo nang giingnan ni Attorney Kaufman, si Attorney Butuyan, di atas korte. On the basis of evidence ni. Di pwede o iso-istorya lang. Kabantay mo, pagkamatay mga higala, okay lang tos paruhinog, matay to atol sa war on drugs, pero tanawon ang circumstance nga noong namatay to. Si Rolando Espinosa namatay atol sa war on drugs. Tanawon ang circumstance during the Duterte administration to. Pero ang asawa ni Bunyel, kanumdum ka rin, gitambog sa dagat, nag-away sila ni Bunyel, ang bana. Away magtiayon to. Away magtiayon, numdum mo? So kay away magtiayon, matod pa mahigala sa allegation, although naman ang kaso sa korte, dili ko mo touch sa merits of the case. But ang background, insofar as we know, nag-away ang magtiayon, unya, gidatos dagat. In fact, mo man ay facts nga nakuha na to as per report, mga kaigalaan, gitambog ang iyang asawa in town, mga higala, mayor ka na sa Binunido, Bohol. Nasakto ba ko na Binunido, Bohol ba to? If my memory serves me right, ha? Medyo dugay-dugay naman ko to. Katong iyang asawa, pilot to sa Cebu Pacific. Gipangasawa niya. Unya, dili to politiko, pero tungod na kabana kag politiko na natakdan siya ba? Kaya si Bunyel mahigala mo ay mayor dito. Unya, sa iyang pagkamayor, mudagan sa pagka-board member, iyang gipadagan iyang asawa, pagkamayor. At karon nag-away mga kagilan, personal nga away, namatay ang asawa. Pagkamatay sa asawa, mahigala during the administration man Duterte. Ang propagandist, may ganda yun, na laing mayor ang namatay sa panahon ni Duterte. Manay gingon, tanaw ni mo every patay nga imong ipasangil, di pwede nga imong ipasangil Duterte. Uy. You have to prove and make a connection. You have to prove the circumstance nga no namatay na. Ug imong i-prove ang connection. Tia mo na mahigala ka mo. Kita na sayod, kita. Gusto na tag tinuod ba? Gusto na tag tinuod ba? Kato na matyan taon, bunilwa tayo labos sa Duterte ito. Muna akong example ninyo, Dok. Na ay mamatay, during the administration of President Rodrigo Duterte, di ba pwede mo ikapasangil niya dayon? Ha? Kana, i-take note ninyo, ha? Kay mauro ba na kuan sa mga propagandist? Nga na, patay, lain na pong mayor ang namatay. Sus, gitambog sa dagat. No? Ngiling ara, yun din ko ano, grabe kang ngilingig. So, iniabot sa international community today, may nga matula, lain na pong nagilabay sa dagat. Pasangin lang mo sa Duterte. Manang sakto to nga Attorney Kaufman nga akong dili ko kapugong ako yung i-remind kini si Attorney Butuyan nga ni atas korte mo decide ang korte kining
pinasikat sa ebidensya. Dili pwede na nga imo lang atik-atikon o imo lang gamitag propaganda, Jesus Ginoo ko. Straight to the Atong point. balikan mahigala ning atong mga isgutanan. Mo kana nga kinini ang sa International Criminal Court. Di mahimo mga higala oy nga kinini ang imong i-deprive ang usa ka accused sa usa lang ka imong i-deprive ang liberty pinasikad lang sa propaganda. Straight to the Di point. mahimo. No? Kay maghatag nagdakong injustice mga sukid tigpaminaw ngadto sa akusado. Imo man ang i-prove kay ang pagprobar kini mga higalang confirmation of charges ang quantum of evidence ani substantial evidence man lang. Tan-awon mahigala kung mo proceed ba into a full-blown trial or dili. But ngadto pananglitan kung mo full-blown trial gyud, ang quantum of evidence is to prove beyond reasonable doubt. Si Duterte mahigala mabutang nig principal by inducement. Ang question dako, hay man ang principal by direct participation. Straight to the point. Imo nang ikumbikto na usa pag-connect nimo. Tama na ko example ninyo karon nga ang mga naminaw na toron nga nasayod niadto mga higalang kang bunyel mahigala bida. Katong kang bunyel tinuoray lang katawa lang ko gamay day. Dili sa una katawa ko sa pagkamatayan, katawa ko kay bag-o ko na practice og diving ato. Dito ko sa mga nag-eskwela ko sa Korean nga kon ba. Diving school dito sa Lapu-Lapu day. Nagtuo ko inday ko kini kamaon ko diving. Lagyo technical mag-technical divers. Kailangan tong technical divers ako na huna kamaon naging ko mo volunteer ko apil kong pangita ni Bunyin. Di man na ilalim sa ning mag-diving mga higala. Kay kinahanglan magado na kay padi nga kuan certification pero medyo depende po sa gilawmon kay tan-aw mo lawom na kay imong gidayban mas lawom bang ka imagine ko kanang kuntiki da day kanang agian nagbarko na kadive ko sa ilawom ana. Pero meron akong dive may kala abot ko mga 18 meters sa ubos nya dive ako sa unahan pa gyud. Lawom na to kong gidayban ngit-ngit kasi lawom nindot yung tan-aw na yung mga kuanon mo na yung mga lain-laing makita na mo sa ilawom. Pero tan-aw nako ug adto mo apil ko ning kang bunyel. Una-una mo ko ato nga volunteer ko ining kang bunyel mo mangita. Pangita to ng mga technical divers dito. Nahon di ta silbi dai kay kinahanglan mag technical divers mas lao man to dito. Ato de kay kasayon no bang dive ana. Sus ni sura day mga higala. Kay akong gi praktisan tong diving mga kailang kugos ko rig baba ko oxygen diri padung sa ubos. Lipay kay ko nakaadto abot na ko mga 18 meters ubos. Pag dive pa ka nga to paduglan or 40 ka meters padung pag sa kinaubsan ngit-ngit na. Muna-una ko na, kuya, umatiling mo apil. Mo apil ta dito sa kwan. Kung kauban na diving, dugo ang ilong, dugo ang dunggan. Kay ang pressure sa ilawom ba? Mo adjust man ka. Mo adjust man ka sa ilawom. Nang ba kay mga adjust na mo na ko sa una. Sayon no tingali ni. So kung nahuna na ko, ma-master ko ng diving mo, volunteer ko apil. Ngita ito ni kwan. Mayor Bunyel dito, na loud na ba ito kay? Nya napay sog, Jesus, ginoo ko tan di banalim eh. So kato mga divers actually nga deploy dito basta-basta. Mga Coast Guard man to. Yan na iban nga mga organization kay kinaibo mga fun diving na maguni ka ng mga Koreans na naada sa Lapu-Lapu. Kauban ko na sila diving kay nagpractice ng ko ba. Ako yung mga classmates ito nga kuansad. Pero kada mga Japanese dive dito. Fun diving lang ng ila. Lingaw man sa ilawom. Kita kag mga corals ito, kita kag mga lalaing mga kuan sa ilawom. Lingaw gyud noon. Pero wing kag technical diver, kanang nanang loud na gyud kayo pitilisura man din nanaw eh. Delikadong butoy mununggan anang kalakihag di ka mga antigo. So katong pagkuan, hinumdom kato ang PNP chief ato day, murag si kuan pato day. Katong sa South bitaw sa una, di pa to Sinas. Oh. No primero kuan antos lang. Or murag si Sinas naman to tingali. Nga ilang gipangita tog maayo mga kagilaan kay kuan lagi. Naalagi sa ilawom. So hantod na matud-an mga kaigsuonan nya matud nay away dito ana. Away sa in fact interview nga ito na totong iyang amiga ni kuan ri anak interview na to live des DYHP. Unsa man hitabo ana dito sa kuan dunay away sa magtiayon niya dito sa usa ka hotel dito Miguelas Bin Unido nya nagkagubot na to ni balhin sa speakers room day. Ngilngiga to pagistorya ha. So salaktod kwanto kanang dunay krimen. Yeah, dunay krimen. Pero ang krimen naa sa pamilya kana bang magtiayon ba? Nga nagkaaway lagi. Sus ang pasangil may gala inig abot sa propaganda minyo.
panahon sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte, laing mayor ang namatay. Di po ana kay lisod man, no? So, criminal case man eh. Criminal case man eh. So imong i-prove every patay, unsay circumstance nganong namatay na. Mukunik ba na ngadto kang Duterte? Kana ko lang example mga kaigalaan ha. Nga ha. Pagdaog ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaigalaan, niya ng 2016. O si Noli Talinio pa to dai murag mo to sa SAF man na siya kay kalimot ana nga Special Action Force na siya magibutang re sa Cebu. Isip Regional Director mga kaigalaan, no? Na atong balikan mga sukid tigpaminaw. Kini ni ang kung atong matan-aw mga sukid tigpaminaw. Pagdaog ni Presidente Rodrigo Duterte Mayo indaykin. Mayo of 2016. May of 2016 presidente na siya. Daog siya. Pero daan na mga higala nga ang mga tao ato nahibaw na ilang gipili sa Duterte tungod mga kagilaan kay nakita nila isip ebidensya sa ilang mga mata ang nahitabo sa Davao. Nga kanang Davao mahigala gubot kay na sa una. Na ang insurgency din na ang mga kriminal Mindanao gunang area. Nya pagkamayon ni Presidente Duterte nahimong malinaon nya maayo ang dagan sa Davao City, malambuon ang Davao hantod doon. Sumuna nga ang mga tao ingon ato nahimong presidente para maabot ni Tibok Pilipinas gyud. So pag eleksyon na very ni surge ang iya mga higalang popularity hantod pagka May 9 of 2016 daog mahigalas presidente overwhelming nga pagkadaog. So pagdaog ana di president-elect na siya. Daog naman. But dili pagka presidente at that time because napaman mahigalay June 30 pa man kamo manumpa. Under the Constitution adto pa man ka manumpa June 30. So no pay usa ka buwan inday king kapin. Purbida isulat at tinuod no perting pinatyanay naman na. Kanum mo? Hala doon na nagipampatay na. Daghanang nangamatay na. Wa pa mulingkod si Duterte, daghanang patay. Nga naman, nag-unay na mahigalang sindikato. Straight to the point. Manitiman ha, istorya tag tinuod, mahigala. Una na kong example katos Mayor Grisilla ba to day? Grisilla Buniel. Nandili pasangil mo daan ay namatay na. Duterte ni ang nakuan. Ikaduha, kanang war on drugs. Ang Duterte, kadtong mga drug lords sa bantay la mo. Niglingkod na ko. Kana nga pagkaistorya mga kaigalaan. Pagdaog niya May 9, usa pa kabuan kapin aron mahimong June 30 nga formal siyang manumpa mulingkod. Iya na ang siya naging mulingkod sa Malacañang. Sugod na gyud iyang pagka-presidente. Nianang mga panahon na pilay patay. Di ka mo consider nag large scale? Straight to the point. Pwede naghanang patay. Nagunay pinatyanay mahigala kay sindikato ba ni. Kining grupo mahigala naning masuod kay ning kalibutan ani nila. Kuya oy, mo man akong giingon. Ayaw mo attempt og suod ana. Kay once mo suod mo anang kalibutan na lisod kang mo gawas. Straight to the point. Lisod kang mo gawas. Wa gunay balaod nga gikuan god. O di ka karimit sa imong drugs karon pusher ka or ikaw drug lord murimit ka drugs, murimit ka sa imong halin nga sa mas dako pang drug lord nimo. O di ka karimit way kiha-kiha. Patio na lang kadayon. Pag ingon mo lingkod as Duterte kuyawan sila. Hasta go mga pulis mahigala nga involved tong uban. With due respect sa mga pulis nga tarong ha, daghan mang tarong mga pulis. Pero dunay mga nga involved. Mauray nang unay pamatay dito sa ilang mga asset daykin. Gipamatay nila kay nahadlok sab sila mahigala mo piya ito. Sila may disgrasya. So pila may namatay ito wanyo ipa, pila ka mo 14 daghana. Ana nga matay between pagdaog ni Duterte gyud kanang May 9 pagdaog. Sos kabati mo pagkaugma la do na nagipampatay mahigala, patay dito, patay diri. Wa pa mulingkod siya June 30. Because under the Constitution magsugod siya mahigala June 30 man. Sa hapon, pagsugod niya lingkod, diha na iya na ng administrasyon. But anang mga panahon na daghang nangamatay. So, ang pangutana ana kadto mga patay, imo na putoy pasangil nga large scale lagi yun, Duterte gina. Sumuna nga dili mahimo iprobar nimo. Di na pwede presentation na nga PowerPoint ana tangan dito mga kadugo-dugo kunuhay nga mga kuan di mahimo Yagi tala ni katawa mga kaigalaan. Lain pa kanang patay mga kaigsunan nga katong nahitabo kang Kian de los Santos. Katong nahitabo kang Kian de los Santos ang mga pulis ato nga naghimo na konbikto naman dakin.
Gidaghapon la dito mahigala sa ICC, konbiktado naman ang pulis. O kana ng kasuha og ilagyan ng iduot dito, malagmit pa ganay magamit as prosecution nga a function day ang Kortes Pilipinas day. Ni function day. Dili man to may sugo mahigalan Duterte. Doon na say sugo sa mga pulis, all the way ako mong suportaran basta tarong lang ha. Pag-abuso mo sa inyong otoridad, sa inyong authority, na ay mahitabo gininyo. Okay ba o beta? Adto panahon Duterte na doon na to internal cleansing sa PNP. Kay ba o beta may gala pila kabuk mga pulis na nangatanggal ato. Panahon may gilang kanhi Presidente Rodrigo Duterte kay na involved sa drugs mga higala nga sindikato. Ah? So nahibaw ano to panahon na kisa to mga pulis tarong nga wagi involvement o kisa to mga pulis day nga naay involvement day. Nahibaw ano to mga panahon na. Ah? So lain pa kadto mahigalang sa Korean. Ako mismo wagi ko kauyon atong gihimos pulis. Nakonbikto naman sa itong mga pulis din. Doon naman kayo mga pulis god nga mga hulidap. Itong madakpo nila niya, kidnapo nila, mahigala niya ilang pangwartahon. Dili man na mo apel sa sugo Duterte. Ang sugo Duterte mahigala nga, bungkagon kining infrastructure sa drogas. Ang pulis, matod pa niya, kung mabutang ang inyong kinabuhi sa peligro, kung mabutang, gamit mo pwersa. I-neutralize ninyo ang kriminal. Kung mabutang sa peligro. Anders balaod mahigala naman sa within the ambit of the law man nga ang usa ka law enforcer kung mamiligro ang iyang kinabuhi iyang gamiton ang iyang pusil kung mamiligro iyang kinabuhi. Pero kadtong Koreans ina istorya tag tinuod ha naagi ko di ko kalimot aning salbahis to mga pulis gyud mga hingwarta nga mga pulis kaluoy sa asawag sa anak day ang Koreano mga sukid tigpaminaw ilang gidakop ilang gikidnap gipangwartahan nila gipawidro pa sa ATM. Gipawidro sa ATM, gikuhang kwarta. Pagkawan gipatay gihapon nila, bisan pa og nakahatag na og bribe. Gipatay gihapon nila. O gawas pa nga ilang papatay, ilang gikrimit. O sa dihang gikrimit, flash dito sa kasilyas ang abo. 5 kana. Na nahitabo na during the administration Duterte, yes, nahitabo. Ang question, apil ba na sugo Duterte? Do you think si Duterte na sugo ikrimit na, ibutang na, flash na dito CR? Trabaho to at to mga pulis, kaya doon na may mga pulis sa mga sindikato sa nang uban. Puiras mga tarong. Sumo ka na nga, dili mahimo, every pasangil, di pwede nga imong i-connect-connect, di man PowerPoint presentation sa, mag-depend kag thesis in tao. Di man defend kag thesis mahigala kay medyo sukit-sukiton sa kasong professor na unsa na, tagbaw kag dipinsa sad. Pero bita-bita na lang gamay. But kini, dipinsa ka ni, kining pag-present mo ani, kinabuhi na, liberty na kataya. Dili pwede. Madala nag-presentation dito sa eskwelahan mo kag research dito. Ang uban tinud-on og research, ang uban dili tinud-on. Mo lang iagig explanation dito, mao ni respondents out of 100 respondents, 80 of the respondents said that kuan na anak ka dito. Dipinsa ka, questionon ka sa mga panelist, dipinsa ka, libi pag may kamo istorya, kamo dipinsa. Okay kay imong thesis, okay kay imong reporting, okay kayo. Di ba ni preha? Kay kini mahigala, di po pag-present kag PowerPoint presentation dito, kinabuhi ni nakataya, liberty na nakataya ana. So you have to prove every circumstance. Ngano nga inana, di na pwede ipasangil nimo. So kini ni ang G-Ikjo, mo to no, G-Ikjo katong Korean, luuyan na luuy ko atong asawa taon. Ang iyang bana mga kailan sus Ginoo ko. Matag kumutuon ni sa abot og Katoliko ba tong Korean? Inig-abot sa November 1 o November 2 adto sa Casillas taon mo. Managkot og kwan. Dito man gi-flash ang abo. Pagkasalbahis to mga pulis sa mga higala. Tinuod gyud na, doon naging mga salbahis sad nga pulis. Dili tanan, kay daghan tanong diha. Kadto mga pulis sa salbahis to. Nya ang ka-question na ron, kadto kasalbahis ato, gi-flash sila ang abo. Imo pasingilan Duterte. Apil ba to sugo Duterte Ginoo ko? Wala na labot mga higala kanang mga pulis nga hulidap nga ilang gipahimuslan mga kagalaan ng bisag wa pagades Duterte mga daan na mga hulidap nga mga pulis. Dili sa ato mga kagalaan ilado na day hulidap katong station ko anday. Dili sa may parian, O na ilang kalaki da karon noon murag sa una to karon murag okay naman sa ron. Pero man na mga badlungon pulis pero dili tanan.
Sa multong panahon Duterte, ang mga panghitabo dili kay mo propaganda mo na nga ato napoy namatay na ano mo lagi ni kining klasiha sa presidente. Dili pwede oy. Mo na kanang presentation ana nga ang iyang mga speeches gisumpay-sumpay, gitahi-tahi. Na mo na akong ingon, wa maayong pagkatahia kay na klaro ang dispuga. Not just number one, simply dominant.